pamilyang Kayari o Hanoyan, no? So bisan og dili maayo ang gabi pero maagid ang ato na dapat nga himuon makigsunan kaya Jesus Mateo nagtudlo nato nga mga kita katahuran bisan pa man og unsa mga sitwasyon ang ato nga pagatampunan. So salamat kayo sa Ginoo o sa tanan nga naga-provide nato sa atong kusog ug kinabuhi. So dili tanan mga kaigsunan hangtod dining adlaw nagpabilin nga dunay kinabuhi ganit usa na dinhi sa prueba nga atong nasaksihan karon si Sister Alice nga murag pipilo pa lang to kaadlaw nga ako siya nakita murag nakita pa na ko siya kung makabisita ko diri sa Central nga karon wala na wala ang sa 4:20 sahod nga ang tao uri pa sa buntag, mahimong sa hapon, wala na. Una nga, salamat po kaayo sa mga kaubanan nga nag-inform nga mapahimot as pagserbisyo kaniha. Akong giingnan si Elder Diding nga kung pananglitan, kumubunok ang ulan, di kitang kaadto, i-inform na nato na makaigsunan, kay kabalo ko nga ang maigsuon din sa Sumbak Central, andam sila kanunay nga muhatag og serbisyo, no? Sa ngalan sa atong mga elder dinhi sa Central, Panginoon, kauban sa mga kaubanan. So nagpasalamat po mi sa Ginoo nga inyong nagipahiluna ang pagyayom dinhi sa kasub-anan sa pamilyang Kayari ug Hanoyan, no? So nining gabi makaigsunan ang unang pagpamalandong nato atong nadungog ang alubiton nga ato pod nga gihimo makaigsunan pagpahinumdom na diin ang ato nga kinabuhi mura ra gid awit unya na si sinugdanan ug naapod siya'y gitawag nato og katapusan. Una nga sakit man tinuod ni nato dawaton pero wa gyud mahimo mga igsuon tungod kay kini nga problema hangtod karon matapos na ng kalibutan walay doktor nga makasulbad ni ining mga problema. Ano man ang kamatayon mga igsoon nahimok na gyud natong panulundon. Sumuning ang atong himuon sa samtang magkinabuhi ta atong hinumduman kanunay ingon ang 27:3 sa Hiob kay bugos pa man ang akong kinabuhi dinhi kanako ang Espiritu sa Dios niya as akong mga ilong. So nabuhi ta tungod kay ang Espiritu sa Dios niya sa atong ilong panahon nga iyaning bawion ang lawas na lang maigsungawa na ginhawa dili na ni siya mapuslan ibalik na ni siya ngadto sa abog kay ingon ang Henesis 2 bersikulo 7 iumol sa Dios ikan sa abog ang tao og ang tao gihuipan sa buho sa gininhawa sa Dios og ang tao nahimong buhi nga kalag. So nahimo siyang kalag na may kinabuhi. Una makigsunan nga abog plus gininhawa nahimo kang kalag. Unya dili gid nato malikayan nga ang abog makigsunan matud pa sa 12:7 sa Ecclesiastes. Kung ang tao mamatay, kining lawas nga maong abog mubalik siya sa yuta. O ang Espiritu mubalik siya ngadto sa naghatag na mao ang Dios. So karong gabi mga igsoon mamalandong ta o pipila ka mga butang agi og pagpahinumdom sa matag usa nato nga kita dili usab makalingkawas na ining maong sitwasyon makaigsunan tungod kay kita nakapanunod po nining gitawag og kamatayon. So muna nga, samtang buhi ta, duha lang kalibro atong lilion karon mga igsuon, ngayong gabi ang libro sa usa ka maalamon nga hari nga gani karon wa na pud siya. Kung nakabasa mo sa Biblia, ang pinaka maalamon nga hari walay lain si Haring Solomon. Gani sa likod sa Biblia, halos naa na niya tanan. Bisag unsa karon sa Senado, nagkaguliyang na maigsuon tungod kay na ay senador nga magpahatod og babae nga tag 5 ka buok kunya iyang pilian ambot ug tan-aw mo igsuon sa social media karon iyang pilian ang katong di mga yan 250,000
Sa ato pang upat lima ngayan, dunay 1 million nga magasto. So kadtong mabilin, ambot og pila kaha. Basta kadtong di niya mapilian, 250,000. 5 ka buok mga igsuon. Apan si Solomon, kung tanaw ni mo ang record sa Biblia, doon na siya 700 kabuok asawa. Unya, doon na siya 300 kabuok na gitawag sa Biblia og puyo-puyo. Kung sa ato karon sa modernong sinultihan, kabit. Inabihan niya kapag kamaalamon, gani na puno siya sa mga bahandi, og sayang panahon nagpatuyang siya kayang huna-huna dawala siya kamatayon. Pero makigsunan ang kwarta, ang bahandi, ang bulawan, dili makapugong sa panahon nga ang atong kinabuhi waon sa Ginoo. Matod pa ni Haring Solomon dinhi sa Proverbio 27 nga sa may malita na pinulungan panultihon. Ingon pa dinhi, ayaw pagpanghambog bahin sa imong buhaton ugma. Kay wala ka makahibalo kung unsay mahitabo ugma. So mga igsuon, doon naman tayo mga buluhaton, kinahanglan na ito kanunay sa mitar sa Ginoo, dili daw nato ipanghambog atong buhaton ugma kay wa ta masayod sa mahitabo ugma. Atong milabay lang adlaw mga igsuon kitang tanan nakasaksi mangyod nga nikalit na pugtayog ang atong yuta nga gipuy-an mga kaigsunan. Ug ang nasintro kung nakita niyo sa social media karon dito gyud sa Sarangani, dito gyud sa Maasim. Labaw pa sa hitabo igsoon sa Italy, kay kadtong sa Italy nga pating daghan pong namatay 7.2, pero ang ato dinhi 7.8. Kanya katong ato dinhi murag naagi po siguro to sa size ba, murag wa na kay matagad kay tuwa man kinakusgan dito. Na gani ako murag di man ko kaayo madali pero nilingkod gyud ko kay lahi naman pong style, mura naman po og ayag. Na murag dunay na nga kuyapan. Unya ang uban wala lang in taon masairi mga kaigsunan nga dunay mga nangamatay nga wala lang gyud in taon sila mamalandong. Mga maayog lawas, sister, mga maayo sila glawas, ni trabaho anang buntag. Unya pag adto nila silang trabahoanan, murag na ako'y nakita nga murag uba ko masayop 29 kabuok na naa sa construction. Unya wagi na libre nila. Unya mga maayman tuglawas pati kanila. Unang sa gabi nato sila yung mga plano, anang silang trabaho ug magkasweldo unsa kay ilang buhaton. Pero wa nila mahibaw nga pagkaugma wala na sila mga kaigsunan. Una nga ang kinabuhi niya ay sama ra gyud sa awit, dunay sinugdanan, unya dunay katapusan. Unang pasalamat ganita, nakita karon nga niabot nag edad 60, niabot nag 70. Kay murag makaabot gyud ta sa atong limitasyon. Pero bisag unsaon, maabot man tag 80, maabot man tag 90, sigurado kung di kita abtag 200 ka tuig. Ano ba na masuko? Ang tawhanag, gahi yun kayo mubayad. Mamatay, paunta ka. Mamatay man yun, mubayad og sa dili. Pero no tangan, mamatay hapon. Parehas na gyud mga igsoon. Una yung Solomon, ayaw ipanghambog imong buhaton ugma, kay wa ka masayod, na ugma, wa na ka. Kadtong nangamatay sa linog, wag ito magnahong mga igsunan. Nakita na kong actual nga video sa Jollibee, sa Jinsan, murag seconds ra gyud. Nya akong una-una og na mga tao ato siglalom. Impas tanan, wa na makagawas. Doon na may eskwelahan na akong nakit-an sa Matanaw, murag nabutang sa Facebook nga murag na crack gyud na igsoon ang Matanaw National High School. Nya may na lang gani, doon ay uban niingon nga ang flag ceremony makatabang pud ay usahay. Kay ang uban wala pa man gyud makasulod. Wala pa makasulod sa eskwelahan. Sayo pa man. Pero muna may igsuon nga wa gyud mananghid ang linog ni kalit ra gyud. Unya nagchat ko sa akong idagaw nga tuwa sa Hong Kong.
Dito sila maigsoon, 7.2. Sa Japan, naapod. Naglukop-lukop halos. Unay-una ko, sa akong reels, na ang Diyos nagpahinumdum na po sa tao. Doon ay nag-comment nga basir, yun pa niya, basahi daw ko sa Biblia, na kung ang tao malimot, hinumduman sa Diyos, pinaagig linog. Ako siyang giingnan, ang akong gisulti, di man mabasa sa Biblia,